Good news sa mga nangreklamo na gumikan sa kataas silang buhok. Mga salon o barbershop sa Tibok Central Visayas mubalik na pag-operate samtang mga malls gisusi kung nagsunod ba sa mga health protocols. Anang report ni Faye Marie Dumabok. Gipaibaw sa Department of Trade and Industry nga mamahimo ng magpatupi o magpakorte sa buhok apan gidili gihapon ang hair service sama sa rebond, pag-color o guban pa. Sugod karong Domingo. Labaw ng gidili una ang mga pa-manicure o pedicure, facial care o ang massage parlor. Gitug-an ni DTI Assistant Secretary for the Regional Operations Group, Asteria Caberte, nga ngayon gihapon nga mutuman sa health protocol, sama sa mandatory nga pagsulob og face mask, social distancing o regular nga sanitation sa lugar, kada sud o gawa sa lanlaing mga customer. Kinahanglan adunay foot bath, temperature check o guban pa. Emphasize lang yun in the guidelines is ang social distancing o niya ang pag-disinfect sa mga gamit. Samtang sukad nga gablihan ng mga mall, mipay no sabog random nga pagsusi ang taga DTI 7. Sa pakisusi ni Caberte, nasuta sa DTI nga ang mga mall adunay mga marshal nga misiguro nga matuman ang 1 meter distance sa isig ka mall goer. Lakip sa gikinalang i-disinfect kanunay ang mga escalator ug ang pagpatuman sa uban pang health protocol. Auhag ni Caberte sa mga mall-goer nga gawas sa pagpamalit sa mga essential sud sa mga mall. Gikinahanglan usab nga responsable sila sa matag usa pagpanalipod sa ilang kaugalingon. Critical kaayo because some, they still do, especially family members, kanang magkumpol ba? So naagit tayo distance. Organized yun nga waiting, queuing system usa musud sa groceries. And they have marshals to do the monitoring of the carrying capacity. Uban ni Cleofer Lumayag, ako sa Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.